Good morning, mayong buntag mga kamugsis. Kumusta? Nagluto rin ko karong buntag og tinulang nga manok. Kasi nabawang manok kaya ang Papsi panggabi ang duty. So buntag nga nabot na si Papsi. Ug pagmata ni siya ning diretso rin siya sa iyang Papsi kay diri sa gawas, nagpangin-hangin kay fresh kay diri sa gawas. Ug mo gini ang paborito nga plastada sa ihang amahan. Ambot mapudahan ni siya no ina naging gusto guys. And bago maluto nga ako ang giluto nga tinulang manok nang limpyo sa ako isip ko sa kainahan mo gini ako ang routine every morning bago pa man mag-aligras sa kaugalingon, bago pa man unahon ako kung kaugalingon. So mo gini ako ginabuhat og pasintabi na mo nako ang dagway kay komportable kay ko sa akong gisuot bahala nagnagkay unsa-unsa na akong dagway basta mo na siya mamshis. So isip inahan magina tong routine everyday manglimpyo kay labi na full time ta dira tas balay o pasensya na kung mora pud ni amo ang mahatag sa inyo nga video kay wa pud mi naglaroy-laroy karong panahon na kay super kainit mga kamamshis. And napansin man ninyo nga wala jud kay kung mga saktong mga vlog no, mga clips lang, mga mini vlog lang nga wala ka kwenta-kwenta, pero salamat sa inyong pagsuporta. Salamat mga kamamshis. Diri akong gi-check ang akong niluto og hapit gid siya og dinhi ana si Shanshan nga nigutom na raw ko na siya. So okay, hapit na anak. Hulat-hulat lang kadahan kita galat. O, diba? So after ani gitilawan ako, okay na. So ginahinay nantaw na ko ni og timplara. Og ako nang giingna na akong anak nga sige ato ang imong papa og ingna nga mga onata. Although nag-ubo-ubo pa rin si Shanshan kay wala gid siya samot karon tungod sa panahon ba sa kainit ba niya. Kini mga bata na bisa unsa na tog badlong, bisa unsa na tog ingon ayo sig lakaw ay sig gawas kay init kayo magpabadlong gyud. So gitay mahimo kay bata ra gyud na sila igo gito sa pag-guide kanila mga kamamshis. And after ana wala gyud kung dili sila mamila wag gitay mabuhat. So igor pud ta sa pag-amuma or pagbantay no, tagapaglingkod lang tayo ng ating mga anak, tagapag-alaga, ganun talaga, o diba? So yun mga kamamshis. So after dayon akong pagpanglimpyo, ako na dayon gihukad ang ako ang niluto nga tinulang manok. Kay ingon ko mamahaw na dayon mi kay para makaproceed na pud mi sa amo ang mga buluhaton. Kay kita mga mga nanay dili lang kay isa ka buok ang aton trabaho, multitasking gid ta, dili gid na mausab no. Bisan pag-asa na istoryahon, multitasking gid ang mama, dili lang ta usalay obligasyon nato, dili lang ang pagluto pero daghan gid kay mga mamshis. Pero at least na-enjoy man pud ako akong pagkainahan. Importante malipayon ta, walay mga problema to, taliwala sa mga sitwasyon sa panahon pero di gid malikayan no nga ang atong pamilya na gyud mga tawo nga gusto bitawon kanang samok-samokon. Pero pasalamat gyapon ko sa Ginoo nga ihagya po mingi panalipdan bisan pa man ni ana, pasalamatan gyapon ako nga bisag kanang nating mga problema nga gyapon ang Ginoo nagpaluyo sa amo munang kamo no, dili man perfecto to mga pamilya pero padayon lang gyud isip inahan, isip asawa nga nara perminti sa balay. So gampanan gyud nato atong obligasyon ni isip inahan. So after din na mo pagpangaon no, daghan na kay kog chika, nag-prefer na pud ayo ko pudri upag kaon sa amo ang baby girl nga si Kiki, ang akong doggy. Ayan ang akong unang baby bago pa si Shanshan. So man na siya ang iyang pagkaon diri sa probinsya. Kabalo naman gyud ta ani gid ta magpakaon gawas lang sa mga dog nga kana bitawng hybrid. Kini si Kiki kay half naman ni siya ug sanay ni siya sa ingon ani kay bali ni abot ni si Kiki sa amo gamay pa, baby pa. And then ana ang treatment sa iyaha din ang yung tinuod na tagiana kay bata pod. So gihatag lang na niya sa ako kay kabalo sila nga ganahan kay kog dog before. So after na mo pangaon human og kuan sa iro, syempre ang akong anak ipaliguan kay para magpresko ug magwapo. O chari so ina gyud so ba multitasking gitang inahan mo nang padayon lang, laban lang, maningkamot ta para sa kaugmaon sa tong pamilya. Manang ako ra gyud istorya sa inyong tanan. Salamat sa kanunay nga pagsuporta sa mga video. Daghang salamat og amping mong tanan og hinaut ta nga magmalambuon ta sa atong mga gitingwa sa kinabuhi no. Kay wala man kita kabalo sa atong ugma pero mo lang na magbuhat ta sa mga butang nga dili nato mahayan pag-abot sa panahon. Og kung naamay mga butang nga atong nabuhat nakalapas ta sa uban, inusulan na nato gatong bago ng atong kaugalingon nga pagkinabuhi og magsubay ta sa saktong dalan. God bless everyone. Yeah, I will take good care. Have to be careful.